na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Wa ko isugo. Pero, may pangutana lang ko nimo. Unsa ba ka na, Miss Mara? Unsa may mong gibuhat sa akong inahan? Ha? Nganong paboran magid kaniya pirmi? Ha? Alice? Unsa ba nga pabor nga imong gisgutan, Miss Mara? Ay kana kung iko na lang kang magluto. Unya pagkahuman, mulayas dayon ka. Unya, makadawat pag ikaw kumpletong sweldo. Miss, ang imong inahan ang mihangyo nako nga magluto na lang dinhi ug pagkahuman, mudagan ako sa akong tindahan. Ganahan kang magdato, no? Aha? Uy, wa taw na sa kunahuna ang magdato, Miss. Uy, kaya dili ko gusto nga maparehas anang uban nga makalimot na sa Ginoo kay unahon ang kwarta. Hoy, ayaw iapil ang Ginoo sa tong panigsulti. Unsa pa gid imong giduol nako, Miss Mara? Magpakuta kag kape? Wa lang. Ganahan lang ko nga badlongon ka. Ayaw palabig sikit sa kong inahan, Alice. Ayaw, Jud. Kalain bang sinultihan ito, Miss Mara? Mura matuog nag-warning? Unsa? Nagkagiwarningan ni Miss Mara? O Justin, nangigis siya kun nga nung ang pagluto na lang ko nung akong trabaho do sa dakong bahay. Oh, nangigir ang makangan ng praning. Ay lang nagtagda eh. Doon na na problema sa maabot. Aha? Alice, maabdos giday na si Miss Mara. Unsa? Ug mao tingali nga ang rason kung nganong permi na lang na mangisog si Miss Mara. Uy, Makaingon sa ta nga maayo ra. Justin, kung tinuod nga mabdos si Miss Mara, kisa may itudlo niya nga amahan. Oh, problema na nas praning. Iyan ang sa kung anong nanguyab sog ninyo. Ikaw ba'y mo paila nga amahan sa anak ni Miss Mara? Justin? Ha? Dili ba? Nga ikaw may paila nga uyab ni Mara? Nga to sa asawa ni Ini? Oo, nagkita namin sa uyab ni Mara. Unya, nakapailag yun ka sa ubang mga kailan ni Miss Mara nga iya kang uyab? Oo. Lisod na sa gayo kung ang asawa ra sa iyang kabit ang among ilaron. Apil na gyud nga kanang mga kailan nila. Wa siya mahadlo ka muabot ni Madam Carla? Na, wa naman magunahon na ang praning. Da, bahala na siya, uy. Ay na lang gunahon na, ah. Bisan unsaon. Dili na gid kapugnan. Padung na gid maklaro ang akong tiyan. Mara? Mommy, gabi na. Nga numigawas pa mo kasi mo kwarto. Doon na lang ko ikuha sa kusina. O, nakita ti ka din nga naghinuktok. May problema ka ba? Ha? Wa man. Ayaw pa maka. Inahan ko nimo. Gusto sa kong mahibaw sa imong problema. Mommy, ayaw ka bala ka. Kung doon ako'y problema, unya, dili na ako madaog. Aw, sure man gid ko nga ikaw nga akong tangpan. Maayo kung mao ka na. Tuod. Ayaw palabi kaon, uy. Murabag, nanambo ka karon. Ha? Lisod na bang pagamyon ang tiyan kung mahinayak nagdako? Kuwang ra ni sa exercise, Mommy. Sige. Sige, katug na. Daan pagkit ko. Makabantay na gid si Mommy sa akong pagpanampok. Dili na ni mahimo.
Kinahanglang paspasan ng nako ang mga plano. Ate, kumusta? Carlin, huwa ka ba'y laing masulti kada panawag nimo? Nga kumusta ko? Ngano di ay, unsa day mong gusto nga akong isulti kung manawag ko nimo ate? Kuan, mas gusto ko nga excited kang manawag kay may uyab ka na. Di na mahitabo ate uy. O dili ba manawag ka kay mupauli ka na? Dili paghihapon na mahitabo ate. Habi ni mo, Carlin, mas malipay ko kung mahiluna ka na. Unya te, kumusta naman imong bana? Husto na, Carlin. Nasuko ka te? Wa ko masuko, pero moral ko gipulan anang imuhang mga pangutana. Kaya nga akong tubag, maura gihapon. Way problema ang akong bana. Buutan si Justin. Manghinaot na lang ko nga dili gid kaniya pahilakon ate. Dili ka na mahitabo, Carlin. Sige ate, babay na. Carlin? Naon sa man to siya? Mura man og nakurat. Mura gyud og nakurat si Carlin. Wa kay gitago na ako si Carlin. Ay, kisa man ni nanuktok. Alice? Nagmata pa ka? Uy, si Jerome man di ni. Ngano ka nanuktok man ni? Daan pa ko nga nagmata pa ka? May tuyo ka? Akuan, may da akong pansit palabok. Mga unta? Ha? Ay ko balibaw rigot. Birthday na ko karon. Unsa? Oh, birthday din mo ron? Uy, happy birthday! Thank you. Dali, mga unta. Ikaw rin akong bisita. Mao ba? O sige, mga unta. Nagdaas akong gamayng beer. Ay, dili ko mo inom, uy. Karon lang good. Please. Atod. Magatag sa ko sa kong abangan. Dali. Arita sa sala. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat. Cheers. Cheers! Salamat nga giubanan ko nimo sa akong birthday karon. Kadiyat lang, Jerome. Nganong mura makag naguol? Kuan, gibuhagan ko sa akong uyab. Ha? Uy, hala no. Kaluoy ba nimo? Dako rin ko gasto atong biyahe na Alice. Kwarta, panahon. Akong gigahin para niya. Unya, gibiyaan ako sa panuway. Ay, dili gid lalaki ra ang dili masaligan, no? Sakit kay Alice. Sakit. Imo sa do? Ay, mura naman ko og nalipong, Jerome. Last na lang niya. Oh, lasa lang na. Salamat gid kay Alice nga imo kong giyatagan og panahon. Higala ta, di ba? O gawas pa, nagkinahanglan ka og masultihan karong panahon na kay nag-uul ka. Maayo kay nakasabot ka sa akong gibati. Rit, Oh, maghubog naman ko, Jerome. Matuog na ko, ha? uy, hinay lang. Ihatod ka sa mong kwarto. Ayun na. Ako na lang. Nakatultol rin magugus akong kwarto. Good night na lang. Good night, Alice. Uy, Bay Justin, tubong-taggan lagi ka. Hay, man mong motor nga naglakaw raman ka. Na, tuwa sa shop eh. Nabiri ako sa daan. Ay, mao ba? Unya ikaw, muadto na ka sa ibabaw? Oh, musayo na lang ko dito kay
Di man ko makatuog. Dali, magkape na lang ta. Sige. Tam. Niyan ta tungod sa inyo. Uy, Dali. tuwa. Uy, O man si Alice. tuwa ang tingalis na kung bahay si Alice. Tingali. Dali na. Uy, nalagi mga pagkaon sa sala. Ha? Uy. Kinsa may nagkaon din eh. Beer ano? O, beer to na. Anong doon na may beer din eh? May nag-inom din eh? Shh. Pagsaba. Ha? Ganun bay? Diya lang ka. Ha? Bay, uy, unsa may nona ni mo? Diya lang ka. Ablihan ko lang ang among kwarto. Oh. Mga hayop! Mga hayop! Ikaw rin! Hayop ka! Ano na itabo? Mangutanap ka! Hayop ka, Alice! Ba't iyon ko rin mong kabit? Ayaw, bay! Justin! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!